kay namangyud ka ng, well, I'm glad gani na nanay legal effort, no? Questioning ang mga petitions in court. But there are other things we can do, and one is kana ang education yun is to help inform people about the ramifications sa online. I'm glad gani na naaning opportunity, no? That to talk to the public about this. Kay kinahanglan yun na to study ang atong responsibilities and the regulation that the government wants. That's one, no? Another is kanang nalagi call karon ba na it makes you wonder mangud na naning new law. It makes you wonder na ano atong legislators mo pasang maglaw balaod na murag wa man gisudyo anog maayo. So ang question is kanang ala, now they're saying like si Escudero is now saying na ipa-revise niya ang law. So murag kuan ba na afterthought bitaw, but come to think of it, why in the first place did this law come to pass? I mean, was it was passed? How did that happen? Na apparently why public hearing? And no study bitaw on the impact of the law on journalism and on ordinary citizens using the online sphere. So maybe we also have to watch them. Kanang tanawon gyud nato usa man gibuhat di ay aning legislators, how do they pass the law and what are the steps involved di ay na nahitabo man ni siya. Okay, wala gay kayo'y effort nga ma-consult, no? Ang mga grupo nga adunay nagtan-aw nini. Yes, Ma'am Nini. Ma'am, one last question na lang. Yes, unsa may mga kay ko kaklaro sa imong ano ha? Yes, ma'am. Okay, ma'am. Ma'am, unsa may changes karon sa Sunstar Network Exchange kining pagpasar sa online libel? Kuan, nothing, no? Because I personally question the rationality of this law. So as to changes in procedure, nothing. But what we're doing is really studying what the law says and what is the implication of this. Sa among website, for example, ha, namanggid na comment na feature. Parang after every article, pwede ka mo comment. And then, wala ba na yung moderation? Meaning, walay mo block ba before, or walay mo approve kanang mo post kag comment, bitaw automatic na mo gawas. In our case, automatic na siya mo gawas. And we do that because mo manggod ng internet, di ba? Instant. Yes. Instant feedback. Something that you cannot get from the newspaper. Pero sa website, pwede na siya. So we're studying this. Kay, mo lagi, because the law is vague, it might now cover as online libel kanang mga pang post na comments after an article. And that means Sunstar will be responsible for that. So we're studying pa that, no? And then we're talking to some people. We'll be inviting also resource persons to help us understand this better and help us prepare for its implementation. But ang sa amo, because we think na unconstitutional yung provisions of the law on online libel, we should not change our work, di ba? Yes. Ma'am Nini, salamat kayo, ma'am, na ha, sa imuhang pakiguban ka na mo karong buntaga. Thank you kayo. Yes, mga igso, no, mao kato si Ma'am Nini Cabayro, ang editor-in-chief, no, sa Sunstar Network Exchange. Yes, Ma'am Nance, nagkapupos na gyud ni atong kuan, Ma'am Nance. Siguro mangayo na lang ko nimo og imuhang hinapos nga mensahe, no, og imong ikasulti alang sa ato ang diskusyon karon. Yes, Ma'am Nance. Nindot kay ni nga topic, Sir Tats, no? Sus kung daan pala tayo dugang oras para tukiun ni nga issue. Ang sa akong bahin lang para sa alang sa mga vloggers diha nga padayon lang ta sa pag-vlog, no? Pero this doesn't mean nga di ta dapat aware sa nahitabo sa kanang atong nasod. So we have to be educated as well on this cybercrime law kay kana eventually the long run dako gyud effect sa ato So daghang kayong salamat, Ma'am Nancy, no? Salamat sa kayo sa imong Sir Tats, pakiguban no? kanato unya. Pasalamatan ni Attorney Uwano ug ni Ma'am Nene, no, Cabayro sa ilahang pag-uban kanato sa atong programa karon. Mga igsoon, wala nang kitay panahon.
ug dinhi natapos atong tulumanon hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug sesyon. Maayong buntag mga Bisaya. Ibabaw mo nga ang social media usa ka marketing tool. Matod sa Nielsen Research nga dapat anay online marketing ang mga kumpanya kung gusto nilang mulambok pang ilang negosyo. Matod sa Nielsen nga online marketing ang pinakadali nga paagi aron mapadangat ang imong mensahe sa publiko. Ako si Pagtuki Chrisley, naghatod ng mga gagmay nga kaalam. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ang National Bureau of Investigation ug ang Department of Environment and Natural Resources kon DENR maghimo og usa ka joint investigation sa giingong ivory trade dinhi sa Sugbo. Matud ni Isabelo Montejo, Regional Director sa DENR 7, nga magsentro ang ilang investigasyon sa mga ivory collectors ug traders. Mahinumduman nga usa ka Sugboanong pari ang nalambigit sa ivory trade humani gawas sa usa ka international magazine. Sa laing bahin, ang Arctic sea ice nagkakusog og kahilis. Matod sa mga scientists kini tungod sa nagkagrabing global warming. Ang paghilis sa Arctic Sea posibleng senyales sa mga kalamidad sama sa heatwaves o grabing bagyo sa tibuok kalibutan. Sa katapusan, 5 ka milyon nga turista sulod sa 5 ka tuig. Kini mao'y target sa nagkadaiyang organisasyon sa Sugbo atol sa tourism mapping. Ang maong kalihukan gibuhat aron sa pagpalambo sa Sugbo isip usa ka socio-economic destination sa Pilipinas. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Nindo tagod. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gyud na apply. Ug lain pagid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, mahitungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, mahimong motawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Og dini matapos kining tulumanong Pagtuki, usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki, Pagtuki, Pagtuki.
Kini ang Sibyanan, DYLA-AM 909 kHz. Nagsibya na karon worldwide via internet. Pinaagi sa www.sticam.com/DYLA909_Cebu. Sa kusog nga 10,000 watts. Ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Sugbo. DYLA-AM, kadaghan na pasidunggi sa Cebu Archdiocesan Mass Media Awards ug sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo isip Most Outstanding Broadcast Institution. Kini gipanag-iya sa Vemcon2 Broadcasting Corporation. DYLA-AM, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.